Mana ne, sige sulog-sulog na ako kay gi-block ko sa kako ang kachat niya karon. Naghilak. Sus! Kung ako panibo, poy, kanay mong gihilak-hilak, bapay pakabatay. Maghikog ka. Kanang lalaki, dili na siya hilakan, kundi pakamatyan. Pagkamatya. Samaan? Pakamatyan sa bulog. Okay. Naghilak dong. Naghilak sa ti Poy Doy ka poy-poy, oh. Sala ron. Ikakasal ka na. Ala, tinuod na naghilak. Naghilak lagi. Lagi. Engage na Ay, yun. dang mo na igikuan nga. Karang magpakasal. Uy, ayaw lagi nagkasal lagi. Ay, siya nga inandang. Ikaw po eh. Ang na yung manggibulagan. Eh, siya na te. Kaya wala namin. Ikaw man, tubod ato magpagkasal. Oh. Tuga? Yun ini ang stronger nga lalaki, dili mo hilak. Dili Dili mo hilak ka nag-imot-imot ra. Oh, loy kay dimple naghilak. Why? Ay, tuga-tuga sulod og relasyon nga mohilak. Poy, ag laki ang laki, poy. Sus, ginoo ko, poy. Tambag na ko, poy. Pakamati. Okay ra pagkamatyan ni mo. Kaning barog ngayon, ini, oh. So, barog po rin tao. Murag si... Pagsulod na ko, diri ke. Murag si Wamos. Nagsige siya cellphone. Ako kalit og kwan. Siya na te, kabulag na mi. Maman poy. Nangita siya kong taman atong kwan. Dili naman love ang nakabutang. Mga... Love hug. Labang. Ay, naghilak na siya sa poy-poy. Pakita, ipakita. Pakita. Ay po. Heartbroken ka, Poy. Poy, heartbroken ka, Poy. Poy, anong heartbroken man ka, Poy? Anong imo mang gibulagan, Poy? Poy. Poy, Poy, gano'n imo mang gibulagan. Wala ra jay buot. Wala ra jay buot. Sama. So, nag-anda pagid siya kay birthday ko niya, litsunan niya yang uyab. Palitan po. Siya pa ni-insist nga mo palitan ko niya gift ko na yang uyab. Nagtigom siya. Iyag binulan sa J-Store is 1,000. Unya mga 5 ka bulan 5,000 niya ang amo ang litson dere kay 5,500 man kulag 500. Libre naman utang 500 kaso lang nagbulag man. Luoy kayo bata. Lagot na may kanas mo, Poy. Lagot kayo siya. Pagkalagutan giniya. Kaniya sige sag sulog-sulog na ko nga kuan ko nung hilak kuno ko. Hilak nabali ang kalibutan. Sweet pa kayo sila kaniya. Nakikita ko sa chat nga. Love, yeah. Love ko na po yan. Love. Ay, kasuko na ako. Love. O diya karon na labag. Looy ang dimple, oy. Nya, mang-block manday na siya. I-block niya yung uyab. Ikaw ma-stalk na po. Unblock ka. Kuha na ako ng mga bayang mga animal, mga bayo. Pero tayo mo, tayo gibuhat daw. Oo, mo, ibuhat. Gan-block na ka? Oo. Wala, oy, wala ko gi-unblock. Kini si Kathleen rin kaingon. Shout out ni Kathleen. Matawag magbulag ba sa uyab? Para pareha ng patas pa patas. Ang problema na ba po uyab ng bayanang kaulayon naman po na. Dudahan pa may kami kuno uyab. Pagkaliman nga ulay na noan. Oh, magdungar may kaulay.
Pero ato ibalik sa atong main topic ron ng ato ang suod nga higala karon. Nga naghilak. Ako wala jud ko ikatabang anang hilak-hilak ninyo kay wala man ko experience ko ng hilak-hilak. Magbuong noon may nako experience. Mutabang rin kong duot. Poy, pagbuong poy ha. Tinuto niya ng puy-puy Oh, na. dire ikaw ra ba ining kwarto rang usa niya. Nadaghang tuwalya. Niya imong gamiton nga ibitik kirib. Lagom bagad kayo. Yo. Lagom bagad. Ining kuwan sa rescue ni tabang. Sama ni gibuka ka lagom. Paul. Kasuko Paul. Yes, fine pala. Yeah. Trendungan ano lagi na. Tugs. Ini ada siya. Love. Sus kasunod ka. Beat sa heart kay. Hug. Labag yun ay. Alik. Ambil pa usa dong. Ambil pa usa. Okay na si Dimple. Pas duto nga. Shout out sa Guyab. I-post ko di sa YouTube boy. Shout out sa Guyab nga gibulagan siya. Ayun tawag bulagis Dimple kay Loy kay na. Kwartahan na ba kayo na kay nagtigom. Nangayo ko ganiyag 20 di sa banghatag kay giandam lagi siya Guyab kay muari ko no. Muari bukbukon kay namo na. Ay, nakaibag Swiss boy. Hey bags. Loya gining heartbroken. Wala kayong mata guys. Wala kayong mata. Ano man na siya? Na-heart. Sige magkag-jote sa G-Store. Ay, di na ko napadyotehon ugma. Oh, na ang amo niyo na di pa jotehon ugma kay na heartbroken. Na heartbroken. Pero dili ka kumpiyansahan ang bra. Di ka kumpiyansahan kay hikugan. Moi. Ano po yung lago? Hindi. Dapag giti ay. Do. Kinsay gibulagan? Pupoy. Bulag. Nagkay Junji pod. Kuya Junje. Gwapo dong sa? Gwapo. Basta tinudloan dun sa. Gwapo si Kuya Junje dili. Oh. Kinsay gwapo na ton dong? Ha? Dodong o kuya? G-store mo nga siya. Oh, G-store. Dere na mo ha kay matulog na mi kay nakatulog nung tako hapit. Pero na may naghilak diri niya kay amo lagi gikabalakan kay kini gamiton. Kana gyud. Kisus labaw pa na spacey lagi. Dili siya mo lang anak daling mo bugto. Ha? Dili di mo bugto. Ligon kay na oy. Daw gitaya na gani ko. Gitaya na. Labaw pa na sa kabilya kaligon. Guys, kung kinsa tong ganang mutabang niya kay gibulagan manggid siya sa iyang uyab. Ipalihog naman tag kuan hashtag ang Rapi Tulpo. Rapi Tulpo, dili ibitag na to na. Kaya tayo reklamo. Ato'y reklamo, ganong gibulagan siya nga. Dako na kay siya gasto, pila yung gasto. Iyang natigo mga 10,000 la. Niya. Pigani ka mo niya, nagpadala sa GCash. I-hashtag na to si Rapi Tulpo, si kuan, si Bitag. Poy, unsa may magka-istorya, Paul? Kaya rong, motoo ba sila ba? Salamat lang sa tanan. Salamat ka rin sa tanan, ga. Pag pulaw niya, dari sa... Pagpulaw niya. Ang iyag yung nga ireklamo, kay kini,
Nagpulaw siya. Manghubag niyang matay ni kabuntag kay tag alas 4 matulog kay masuko magkunog. Masuko man og kuan. Ning dili na ka-reply siya nya nay reklamo. Ibitag na to na Paul. Yeah, sorry kay istorya si mong uyab. Istorya. Bisa dili na magkakapagawas ba? Sige. Sige po. Sige na. Sige na yun. Dugaya oy, sige na Paul. Ina. I love. Thank you sa tanan. Sige na yun. Sige. Sige na. Sige na. Naulang ko. Ay, kaulang? Hi, love. Sige, magyan. Thank you sa tanan. Amping lang, Pierre. Sana all. Sige pa, Paul. Sige, Paul. Ina nga. Salamat sa sige papulaw na ko. Bubag gani ko mata. Uy! Sige, tas kontiyan. Kasi yung relasyon dindot kayo. Pag MLLK. Loyas dimple, oh. Kabalo ka dong o kinsa man kang animal ka. Kabalo ka ini niya. Gibiyaan niya yung Amerikano. Unsa to English, kasi kasabot yung gibulagan. Bulagan niya yung Amerikano kay di siya kasabot. Sakran ko, no? Okay, na po. Pwede mo sa swipe po ito? Sige Paul. Salamat na lang sa kuan sa oras. Choy. Na yung Katawa kay ipadala ba ni Manila. Lain. Salamat na lang. Na yung Nadi ka magsakit ikit kung kikita kag lain na i-post pag yun. sakit man pero dawato na lang. Nakita ko diyan. I-shout out na to kinsa nang lakiya makakita man sa ini. Para to? Yun na ang import ni Dimple Romano. Pulaw siya? Mag- Magtuman dyan? Una magpulaw siya. Nagandam na siya og mantigom gid siya bisag 20 dili na gastuhan yang kwarta kay iya lagi andam siya nguyab muari dire pero gwapo. Gwapo. Diri na kay katulog ko na jud ko. Diri naman itaman kay sakit kay kuntian. Oh, good night sa tanan.